Hi, hello mga kalasanos, mga kapaloers, mayong adlaw, mayong gabi karatong tanan, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Martes, no? It's sa 31 sa buwan sa Marso o el 2026 o katangilay no ang mga lintin drama. Ako ra ni upload karong Huwebes, Biyernes, Sabado, no? Domingo. Lintin drama nga gikan sa namin drama. O karon no ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Part-time na tanong mga ka-listeners, no? Made of Fortune. Doon ako importante kayong tuyo ni mo. Unsa man? Ayaw ko balibari ha. Usa man na? Nganong di ba ka papalipad? Ha? Ipailati ka sa kong lula nga akong girlfriend. Ha? Inay ng tingdi mo. Pagkamatay mo pasyente. Wa ka malipong? Wa ba? Ayaw kong kabuangi, ha? Ayaw kong kabuangi. Hangyo alang gud ko. Kada ka na ba ka mihangyo na ako ha? Huwag ko'y gibalibaran. Payo. Namoy boy ka? Wa man. Nang winter ah. Basta, kadi ko musugot. Bahala ka. Ular ka na magod si Lula para sa iyo ispot. Sugot na lang ba? Ay, basta, kadi ko. Hala, Ako na lang, attorney. Oh, Ni. uy, Ako na lang. Magpa-pretend naman ka, ha? Okay, lagi kaayo ko. Hoy, Rona. Magkaago ni mong naong. Di ba ka masukot, be? Nangayon ako nagpabor si attorney Good. Nya, naamsag ko'y utang kabubuton niya, maong ni volunteer na lang ko. salamat na lang. Pero si Angel magod ang gusto ni Lula para nako. Yes. Mga ayaw lang pagbalibad. Oh, sige. Di na lang ko magbalipad, uy. Walay bawi ay ha? Pero unsa man ako pagpakita, be? Nga nurse pa man ko ini babayhana? Unya na lang mo magkita kung libre na gid ka. Pwede rin mag-video call, karon. Ha? Uy, kakalit ba ini? Di man ko ready, uy. Unsa may akong buhaton? Just be yourself lang, God. Relax lang. Tawagan ako si Lola, ha? OMG! Hala, uy. Huwag pa man mawagtang ang pag-init sa akong dunggan o aping. Mara pa man ko gilatan. Grabe sad sa lula ni Marvin, uy. Nagiskot ng magkasal. Ni! Padili-dili pa, pero gikilig di ay to. Nasa ka diya? Ipokrita kay ka, uy. Hoy! Ay kog inang ipokrita, ha? Dako ra ba kag utang kabubuton ako? Uy, nga no gutaon. Ha? Siyempre! Kay ako, goy... Oh, Ay, iko, pwede masulti nga ako ang tinuod nga ni Kastoy niyang pagka-hospital. hoy. Ako goy niingon ni attorney nga pasponsoran ka. Uy, wag yun ang sugot ni mo. Nagbuot-buot naman gani ka. Bisa na. Basta, kaya wako'y utang kabubuton ni mo. Period. Unsa? Way sakit sa kasing-kasing si Rona? Mauna, bagakon yun. Ay, salamat sa Ginoo. Nga bagakon siya? Nga wa siya sakit. Aw. Daan naman yung kong nahibawagod. Ako lang yung ipacheck sa doktor para klaro pa. Para legit. Di mo man naiyang gipatuo nga may sakit siya para luoy kunuhay. Sige. Ako lang pahibawon si Ryan inig pauli niya. Ay, no need na, oy. Maugi pag-abot diri sa maing laki ni mong bana. Ha? Sige, bye-bye na lang. Ako rin sulti ni niya. Bye-bye na. Ano ka, Angel? Ay, ako rin gisultihan si Irene nga naabot ka. Siya to akong kaistorya. Unya nga nung ingon mga nga ikaw rin musulti na ko. Unsan rin mo isulti, ha? Ay, ang result ragod sa... Ryan. Ryan, salamat kay ni Aka. Uy, nakamata na noon ka. Okay ra. Unsan na ipamati ni mo? Hala, uy. Di dyan manag-agaw ang akong tanaw ni Nudo. Bisang sakon yun akong tanaw. Nga no, madyo ka, Angel? Magawas na ko din, Ibe. Mupauli na ko sa ato. Sa inyo? Sa atong god. Nagpuyo man musbay.
Apil naman mo sa mong pamilya ni Irene. Unsa di pagkasulti, ha? Oh, okay. Sige, dawato na lang na. Okay, pero paminaw una sa resulta sa mga test ni Rona. Uy. Rona, noon sa ka? Maglisod ka ginawa? Angel, tawagan doktor. Padali. Tawagon yun akong doktor para makasama ang tanga. Wala na siya sakit. Ha? Unsay? Oy, wala na siya sakit. Nay, nanang resulta sa iyang mga test. Oh, mau ba? Pero nganong... Nganong nihangos na siya? Oh, ni-acting lang gud na. Nagpapansin nimo. Hello, May? Si, mabugo na naglisod sa paginhawa nga namangag manggani na. Rona, pagtarong bitaw. Na-worry ba ako? Unsay gibati ni mo ron, ha? Na okay naman, sad. Okay. Niga, na okay man dahil yun. Hilom ra ko, Angel. Sa mukha ni mo, eh. Ay, ayun ko pahilumarayan. Wa para ba ko kakita sa proof? Nga nakabayad ba kasi imong giutang nga 50,000? Naunsa ka na? Nagduda na ba ko itong kwartaha nga wa na sa to gibayad? Asa kwarta, ha? Wa, ay. Ay, paminaw na ba yan? Mao ba? Pre? Pre? Di ko ni mo ipapaminaw, pre. Ako ra ba'y tag-iya itong kwartaha? Imo naman tong gihatag ni Irene. Wa to na ko gihatag. Gipahuwam ra to. Og paninglon to nako karon tapos buwan. Unsa? Maunay iyang gisulti. Utang ko no to. Og iyang pabayran karong tapos buwan dayon. Mubayad gyud ta. Gaya-iya ka lang. Oh. Sige. Ikay pangitag bayad, ha? Ayaw ko pa problemahan, ha? Sige. Ako rin mangita. Ayaw nagka-problema na. Basta ba, ha? Ayaw bayagad kong problemahan, ha? Ayaw bayagad! Kadiya. Nganong kurat man ka. Um, Tapos buwan naman. Sabot mo na to nga paninglon ti karon. Angel, si Irene ang paningla. Naibaw na to siya. Imo man tong utang. Nganong sa Irene may ako paninglon. Unsa man sa iyang ibayad nga wa man siya trabaho. Ikaw man ang dunay sweldo. Naibaw na lagi to siya. At tuwa siya. Di lagi siya akong paninglon. Ikaw lagi. Nagsabot na lagi, me. Siya rin mo bayad mo. Di ko madawat kung siya mo bayad nako. Kinahanglan nga ikaw gyud. Kuang gol man tingali ka. Ikaw ra. Abusada na gid ka, ha? Ha? Uy! Buhi ko ba? Abusada man ka ko. Usa man ko nimo? Abir? Unsa nga umati ka pag-unsa nga imo magkugigkwelyohan? Buhi una ko aron maunsa ti ka. Okay. Buhi ate ka. Sana? Gibuhian naman ti ka. Usa may imong baton. Gara sa kada! Ikaw magabuhi ate ka. Aron maunsa ko nimo. Unsaan na dayon ko? Unsa umati ka pag-unsa? Nga imo naman ko gibalibag. Ha? Ay, nagilak-ilak na. Bayri na dayon ko, dali. Angel? Honey? Honey. Tanawag yun sa ko ng barbayana. Iya kong gitukpod. Ay, pagdrama diha, pare. Bayri na dayon ko, pero wanay samok ba? Nakadungugan. Iya kong gipaninglan. Di ba ningon man ka nga ikaw rin mo bayad niya? Di lagi ko mo dawat og kwarta gikan ni Irene. Imo tong utang, ikay mo bayad. Nakadungog ka, Irene. Nakadungog ka. Gisulti niya, ha? Nakadungog man. Nga nga nang magtanga naman ka niya. Bayari na din na bayan, ha? Ingon man siya nga, dili siya mo dawat kung di ka na ko ang kwarta. Bitaw, no? Pres, ihatag na ko ang kwarta. Ihatag na ko. Kay ako'y muhatag niya. Pagdali! Wag na ka kasabot pre-raya, no? Mari, Ha? Ganang legit. Legit nga imong kwarta akong dawaton. Dili ka nang gikan naghihapon ni Irene.
Ha? Patya na lang ko. Patya na lang ko! Patya na lang ko! Gina. Ha? Mo pa may kabayan? Patya ako! Patya ako! Han, naon sa man ka? Ayaw ko ingon, ana, uy. Dito, nagtuo kang cute ka? Dili, oy. Pakauwaw ka lang. Kontrabida ko ka niya, ilakila ka. Pakauwaw lang ka. Dito, no? Kontrabida man ko. Pwes! Ayaw ko kabuang Angel! Kalit magkaisog. Angel, mag-istorya lang ta about sa among utang. Muda ta lang una mi ha. Pangyuan lang sa mi. Nya kay di man kumudawat og data. Tibuok ko to pagkuha ninyo sa kwarta. Di tibuok sa dapat ang ibayad. Pero, Pwede na lang di ay. musugot ta ka nga installment lang ang among pagbayad. Naaram lagi na. Dagkan pa kay istorya. Musugot raman day ka? Ha? Pero ambi na imong ATM card, pre. Unsa? Bungol ka, wala ka dungog. Ambi ang imong ATM card. Anong di mo magkuhaon ng akong card? Pero sigurado nga makabayad yung kain nagting bayad. Gaga ka? Ha? Dili. Gaga ka! Dili lagi ko gaga. Oh my God! Sa sunod nga imo kong tawgon og gaga. Lubagon ko ng imong liog. Buhi ko! Angel! Buhi ko! Ha? Ay lang paghilabot Irene. Ha? Diya lang ka. Animal! Buhi ko! Masa to? Animal? Angel, igo na! Maluoy kang Ryan! Luoy boy. Kini nagwaya angay ni kaluyon? Saka dito Irene. Saka dito kung di ka gusto makakita usaon ako imong banan. Ayaw pagtanga diha! Tawangi ko! Imo kong bana! Ayaw pagtanga diha! Pagwang puspos! Og pusposin ni Bayana! Mao ba? Wala siya ka! Oy! Ayaw ko biyahe! Irene! Italo naman sa lagi ka. Pagkaumura man kasi mo pagkakontrabida. Palaban man kasi mo asawa. Pes! Ayaw ko ingani eh. Respetuhi ko sa akong pagkakunrabida! Nagkayungit na lang ka. Basta to, respetuhon ako ang imong pagkakontrabida. Hoy, pre! Pre Ryan! Paminawa! Kung wa ko masayop, nakasunod naman ko ini. Pero ako lang gihapon ni Usbon. Unsa? Basta kontrabida gani kay ning istorya ha. Ha? Istorya ni Baby Omega Flores. Pag-expect na lang nga dili ikaw ang haod kay ang iyang mga kontrabida mao ni daog-daogon sa bida. Oh ha? Unsa man gipangyaw-yaw ni Bayana? May diferensya ka Abot na ka? sa utok. Oh. Pitok-pitok ang mata nimo. Di ka to? Kung mo na! Scam din ang istorya, ha? Paday. Kontrabida, god. Dapat, mo na mag-hawd, oy. Kanang mga bida, daog-daogon ra na. O kunya na sa ending makabaws. Maunay sakto. Dili kay bag-o baka din nagsugod, mubaws na. Ay, nya kay lahi man ni ato. Wa kay mahimo. Di ko malabot. Unya di ka palabot. May mahimo ka. Lakila ko. Lakila ka. Ay, lakila ko. Ipakahulang ka. Napidagway ni mo, ay. Murang purol nga gilubagan kung maghiwi na. Kinoo ko. Kiyon sa mga ni Angel si Ryan. Kaluoy sa kong banaw eh. Pero unsaon man ako pagpugong si Angel. Irene? Ngano ka? Si Ryan, gikulatan ni Angel. Unsa? Uy, panawag og pulis! Ha? Panawag dayon og pulis! Dali Usa pa ba imong gidugayan, uy? Panawag dag pulis! Dili lang ko eh. Usa? Pasagdala ni mong imong bana kulatahon sa laing tao? Ha? Husto gini si Ryan nga tanga ka. Kung di ka manawag og pulis, ako'y manawag. Ayaw. Di ka makapugong na ako. Ayaw lagi. Unsa ba? Ayaw lagi! Oh. Kung imo pa lang din ang gihatag ang imong ATM card, di man gyud tamo abot ini ba? Wala may bilin ako. Kung di mo ni kwaon akong card. Hoy, di sa na ako hutdon oy.
magkuha ra kog katunga. Huh? Saan ako bang siguro? So na mo ko'y word of honor. Ha? Di mo ko parehas nimo. Ah, Dambi na, bi. Ambi na na imo itim. ah, Sige na, parang wala samok ba? Gina. pero... Ambi na. Oh? Hatag naman lagi. Imo pag-iudugay-dugay. Rona nga nung mangka nga ako may imong gitukmod. Ano na kung ba magkagkalit diha? Sakit sa akong bukton. Kadali kay tabangan ti kagbarog. Aray! Irene! Irene! Oh! Sakit sa akong bukton. Giunsa may ning suruna? Nakakita mo kang may brace pang iyang bukton. Wa man na nako unsa ah. Unsay ba? Ha? Di ko buta nakakita ko! O basta may mo nakita ha? Paring Ryan? Ah, Ang imong nakita nga nagkupot si Irene kang Rona. Og nagtuo na dayon kang may daotang gibuhat si Irene ana imong fake nga igagaw. Rona. Unsay nahitabo? Nganong naa ka sa saw? Natumba naman na siya kalit. Human ko niya gitukmod. Wa man gud ti kang gitukmod. Ayaw na lang ko pamakak, Rona. Ha? Imo kong patuhoon nga gitukmod ka ni Rona, Irene? Injured ba ni si Rona? Bago ra din nakagawa sa ospital. Pero ha, nagsulti ko sa tinuod. Wa ko mamakak. Ako may gitukmod niya. Unya natumba na yun siya. Pero paghana-hana na imong bana, kay kanya harang abusado kay na. Ha? Paminaw mo ha. Labi na ka, uy. Una, labi na ka. Oh, Paring Ryan, paminaw mo. Kinay nahitabo ron. Kumon kay nis mga Chinese drama, uy. Anticipated na nila ako nga posibleng mahitabo ni din sa inyong panimay. Mauna, nga doon ako'y gipa-install din nga hidden CCTV camera. Bawaan man gid nato ba unsa gyud nahitabo? Og sakpan yun. Oo, sakpan yun. Nilusot pa gyud ang babae. Nga wa ko to niya tuyo nga itukmod si Irene. Tungod ako na to sa iyang tuyo nga manawag din og pulis para ipadakop ko. Unya, natumba ko no siya kay naot og balance siya. Pero human na siya kingon nga gitukmod siya ni Irene. Oo, mao gyud na. Baka ko gyud yung babayana. Lami kay silian ng bakbak. Kalma na. Kalma na. Nahibla lasad ka. Di na tayo mag-hisgot nila, okay? Mag-hisgot una ta nato. Ha? Nato? Unsa may ito hisgutan about nato? Unsa day about nato? Unsa day ta? Nalimot ka nga girlfriend man ti karon? Nunsa ka diya? Nagpa-pretend bayatan ni Lola. Oh. Kini. Unya? Di ba nagsabot man ta nga kung makagawas sa ospital kato si Rona? Makig-meet ka na ni Lola? Kulo, karon ni makita? Yes. Hala. Okay na niya akong gisulod? Dili. Unya? Mupauli una ka sa imong mansyon. Magilis ka. Ang mansyon dahil sa? Wala. Huwag naman ko kaduaw dito. Mao gyud. Hapit ato mang luod nimo. Aw, imo ramang kang giatiman. Aw oo. Katulos sa kasimana. Magpa-cleaning service ko didto. Very good. Sige, adto ta sa mansyon. Luuya sa mansyon, uy. Mingaw na kayo. Sa una, sa kamay pa ko. Sa buhay pa sila sa mami ug daddy, aligre kay mi. Kauban sa mga katabang nga mura na sad og sakop sa pamilya. Pero pagkawa nila ni mami ug daddy, nawa na sad sila. Kaya nang langyaw naman, kaya ni asinso na sad. Kung nagpabilin sa ko din eh, magsakit lang ang akong dukan. Okay na ka? Okay naman. Basin o ganahan ka nga mo stay na din o pila ka adlaw. Ako rang usa?
Mahadlo ka? Di man. Mingawan lang ko. Kuyugan di ka? Ha? Lingin mo ng mata. Nga naman ka. Okay, salig na ako. Oh. Lalig man. Or mahadlo ka na ko? Ako? Madlok ni mo? Ah, funny. Funny man ka eh. Ito, no? Mm. Funny ko. Saka na koy. Di na ka. How I wish na one day mabalik ka sa pagpuyo din eh, Angel. With me. Ang akong kwarto. Kaluoy sa akong kwarto eh. Karon pa na ako maduwa pagbalik. Ay, kabugat sa dukan eh. Kailakon man ko. Pero di lagi ko mahilak. Drama na kaayo. Kaumot sa akong kwarto. Iatiman kini pag-ayo da. Mura lang uguan ako biyae. Reliable good ni Mervin. Huwag ko masayop sa pagsalig niya. Basin ganan ka nga mustay din o pila ka adlaw. Kuyugan ti ka. Okay sa paya nga idea. Pero, ako sa una-unaon. Wa pa siya manaog og balik. Nakatugas siya. Oh, ako ba kang i-check? Di lang. Tagaan na ginako siya time. Labing siguro. Feeling nostalgic siya karon. Tilay siya gusto nga makita nga emotional siya. Yun ang naka-strong ang iyang personality. Pero nahibaw ko. Nga ilawom ana nga fasad. Nagtago ang iyang vulnerability. Mayong pagpaminaw Tanawa sa po. Lex Pinos. Oh. Okay na ni? Wow. Uy! No-comment tadi ka. Ha? Okay yung ay? Na-amaze na ko. Beautiful. Sapa ka di ay. Ay, Sorry. Sorry. nukmod mong ka. Dapat demure na dahil ko no kay nag-dress ra ba ko? Ayaw paghihok. Ayaw paghihok. Picturean te ka. Ay, uy! Picturean te ka. Ayaw ba? Tagsarak ini nga mahitabo. Nga ingon anang imong porma. Sige, dali Okay. dali. Wait ha. Okay? Dali ba? Lagi kantiot. Okay, hold. 1, 2. Okay. Be, tanawa ko, be. Tawa. Hala? Kumayan mo di ko sa? Angayan gid. Angayan kaayo. Ato na. May kapoy na to paabot imong lula na to. Pwede? Sige, pwede. Pwede mag-selfie ta? Nag-fanboy ka na ako? Sige. Sige, selfie na yun. Dali. Oh. Ay, sorry Uwa to na ko tayo Uwa ko man jansing Okay ra eh. Okay ra. Sige. Mag-selfie na ta ha? Okay. Huwag man ko magkasabot eh. Huwag ko kasabot sa kong gibati. Feel pa na ako ang iyang lips nga aksidente nga may dapat sa kong lips. God. Salamat.
Gitagakan ka to niyag Malaysia ang kaniyo? Ah, doon na ta. Okay. Ay, salamat. Doon na lang, ni. Hindi ko komportable ang kahilumon karon da. Oy, Ngano, Han? kamilagro gud nga mingaw ang bahay. Ail man day ang babaeng tampalasan? Kinsa may may pasabot, Han? Kinsa ba? Katong Angel nga panuay. Ayaw sa ina na pagsulti si Angel, Han, uy. Dako ra ba kayo sig natabang nato? Dako gikatabang? Dako siya gadaot nga gihatag nato. Labi na nako. Nawad-an akong dignidad inibay. Nawad-an pa kong ATM card. Aluwa pa itong bayhana, ha? Isaan mo ito nga katunga ray ang kwaon? Bantay hot doon, ha? Ay, gutuman na, oy. Oh, gigutom mas runa. Wa pa ka makahikay, Irene? Bago ra kong nagtakang og rice. Wa pa ko makaluto og sudan, uy, kay sayo pa man. Ay, wa magko maka-snacks ron. Parehas bitaw ta. Anong apsi ka maganda mo snacks kanina? Namlansa manggug ko. I-focus ko sa pamlansa. Wa magud si Angel ron kay the day off. Day off. Oh, iba na day off man to siya ato may aging adlaw? Pila ang day ka adlaw niya day off? Pabusada itong bihana ra. Han, ayaw kalimot nga wa nato sweldohi si Angel, ha? Mao nga dili ta makabuot kanus niya gusto mo day off. Sas, Saban, magsige ra maglalis diha, gigutom na gyud ko do. mag-order ko. Mapadeliver na lang ko. Paganda mo kwarta, Erin. Wa ko'y kwarta, uy. Sige, okay kwarta. Asam na mo kwarta? Wa na lagi ko'y kwarta. Sure, good. Lagi. Ambi mong pinakari. Ihatag dayon, Irene, aron madali. Kay gutom na gyud kaayo ko, honest pa. Kung ikaw lang kay mohatag og kwarta ron, ha? Da, nasagpaan na lang hinuon ka. Kinahanglan gid ka managpakahan. Kaluon di mo ganahan, uy. Ambi mo pitaka. Ihatag dayon kay gutom na kaayo ko. Igbabayad magutos tubig ang sod sa akong pitaka. So, naagid lagi kay kwarta. Kuha na yun. Hindi ka gusto nga. Naon sa man, pre? Usaon ni mo sa Irene, ha? Usaon ni mo? Usa imong buhaton ni Irene, ha? Usa? Buhi ko. Mag-istorya lang ta. Magstorya? Nausa man ning naon ni Irene? Naunsa na? Wa mo ko na maunsa ang naon ni Irene Good. Imo ra man ang pananaw. Bitaw. Ako ra pananaw? Ako rang pananaw nga may markas kamot iyang duha ka aping? Usa duha ka aping. Nga kausaram na ko siya sa baa. Aw, so ni angko na ka ngay mo siya ginagpa. Buhato ni Ryan, bro, ha? Kalayaw, ayaw ko sa si Ryan, Angel. Nausa ka, Irene? Nausa ka? Udap di gihapon kay ni Salbahis bisan ni marka na sa imong duha ka aping ang iyang kamot. Tungod sa kakusog sa iyang tamparos nimo? Kausaram lagi na ko siya sa baa. Ganong niingon man nga duha ka aping ang namarkahan sa kong kamot. Inaana ka kusog ang imong pagtamparos. Nga bisan ang usa ra ka aping ang naigo milahos ang markas sa ikas. Sabot ka? Ha? Mga di gini ako palabyon. Di ni pwede palabyon. Ay, Jay. Kung sa imong buhaton ako. Arin sa ka dito. Aron di ka makakita sa akong buhaton na imong wahinungdan nga bana. Angel, ayaw na lang. Saka dito! Runa! Ikaw, panawag kong pulis! Panawag kong pulis! Oo, manawag ko. Sige. Paslan man manawag mong pulis. Di na lang nina ako ang angos paring Ryan. Ayaw na mo panawag kong pulis! Ha? Ayaw na! Nagkwantahan na ni sardinas. Masaon nga, wamatay kabayad kung ma-order ta. Di ba nga naman kay kwarta? Kato na yung gipatuon mo ni Irene nga imong gibayad sa imong amigo. Asa man ito? Mabaya ko nung bahay ni ato, ha? Gibayad ako eh. Yung tinuod nga may utang ka. Di tinuod nga may utang ko ni Bay Geoffrey. Pero, may utang ko ni Bay Randy. Ngalain akong amigo. Mangkagklaro, uy. Dahil ta maglalis na agad. Nanakit pa brab niya akong lawas.
Nimalag na ng Angel eh. Anong kusgan mo kaya na siya? Mura maglaki. Basig di yun na si tinuod na babae. Paay na eh. Nindot magiging nagpurmas lawas. Ansa? Oh, maglaro mo good. Bisan magsige na siya t-shirt. Busok pag isampo. Bisan mag-jogging pants raw o cargo pants. Animal ka? Huh? Gawas din si mong asawa. Kaagaw sa brin ako ng babayana. Huy. Ilang mo na baba ni mo madungkad kanila. Kalagot ka da. Kisa ron. Delivery! May delivery. Di ba wa mo tanan pa-deliver? Nana! Masay lang ipa-deliver. Ambot. Barog diha, tatawad to. Makakira ba tanaw niya? Abi pa lang, interesado ta kayo tanaw kita. Salamat dong. Ayaw tanaw igagi niya. Ako rin mo pasiklat. Padayon lang ka niya. Masay lang ipa-deliver. Ang sakaw Sudan nilang ipa-deliver. Unsa? Anliwing silang ipa-deliver. Napag-halo-halo. Unya kita nagsudan ng taniining sardinas? Mga ano ta? Usa gid ka full box imong gi-order? Nga nudlay. Sobra raman ni nato. Uy, Kinsay mo sobra. duha raman tagod. Sakto raman ako ang usa ka hiwa. Bangan ka na ako. Kit-on ti karon saon ni nako pagkurot. Ha? Hindi mayara ko na mo gikaon. Murag, duhar mo ko kutsara. Da, sakto na to eh. For sure, dili to nila mahurot. Usa to ka box. Mga 8 to 10 slices man tingala ng sud sa usa ka box. Napag ito'y sobra nga isod nila sa ref. Bitaw. So, mukha na kabalik ko niya. Oo, kung mamingaw na unya, mukhaon kong balik. Isulawan na rin ako ang box sa ref. Isayo lang yan inakog pakaon sa mga iring sa gawas ang mga bukog sa manok. Bawal man ang ipakaon sa mga iring ug iro ang mga bukog, Angel. Ay, way bawal sa mga gutom. Uy, Irene. Mga unam lang gani nagplastik ang uban. Pero sakto bitaw ka. Dili ni angay ipakaon nila bisan mga stray pa sila. Gilang, palitan na niya na ako silang cat food. Pero isud lang gid una nila ako sa ref. Ugma na lang na ako ilabay sa basurahan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Nainanok na sa Erin. Oh. Nidaguok naman ni akong tiyan eh. Akong chatan sa runa. Manguy-kuy miseri. Kanuna mong sobra nilang anliwi. O sige na, aplihin na dayon ang ref. Kay ako nang ready ang microwave. Sige. Inita sa dangkad sa rice cooker. Okay. Kuhaan na dayon ang manok. O, lagi. No. Nagi ng box. O ba? Dagat pa tigali na eh. Ang ilang sobra. Pila pa kahiwa? Huwag pa na akong matanaw eh. Sige lang. Aplihin na dayon. Igutom na kipaya kayo. Lagi. Pila? Puro naman ni bukog. Unsa? Sakit talagi sa akong tiyan o katawa nga pinugngan. Wa man sila kay baho nga ako ras lang giatangan. Kay baho naman ko nga maugit yung ilang buhaton. Si Hawa gini mo eh. Nyagin sa pala to nila. Tapi siguro, gigoto magito sila. Aw, oo, uy. Ngayon sa manla ilang gikaon.
Nag-abli na natin silang sardinas. Bad ko? Hmm? Deserve man sa nila. Igor man ako gipanimaw si Irene. Kaya di man siya kamao manalipod siyang kaugalingon. Pili ba ginako ni mo eh? Bisag, dili ra mo dugay nga nagkita og balik ni Irene after sa pila ka tuig. Yung anak ka protective niya. Loyal gid kay ka, no? Oo. Ingon anak gyud ko ka loyal. Og ingon anak ko ka protective sa mga tao nga importante para nako. Ay, Nunsa ka? wagi ko masayop. Wa ka masayop sa unsa. Sa akong pag-ilan nimo. Astig lang ka pero maayong tao gid ka deep inside. Oo. Mayong tao magyud ko. Pero salbahe sad ko kung sinalbahisan ko. Mao gani nga grabe kay nga akong believe nimo kay fighter ka. Siyempre, fighter gid ko. Kay ako nalagong usa. Kung di ko kamao mo protect sa akong kaugalingon, kaysa may mo protect nako. Ako. Oh, siyempre. Kay personal lawyer gud ka. Akong ipasabot. Paminawaon ako. Tayo pa sa nanawag si Irene. Hello? Usa? Nasunog ang bahay? Oh. Ha? Marvin, nasunog ang ilang bahay ni Irene. Kuyugi ko, dali! Hala, kada ko sa sunog. Dinhi na lang ta. Di naman ta kadto sa unahan. Oo, sige, mangita tag lugar. Kunta ko na kung balik sa Irene. Maglisod kong ginawa. Dagan kong dahigos nga aso. Paninggamot lang nga makalabang ka. Kuyo ka ng daghang mga tao. Kalsa ko na rin natin. Lisod siyang dagan. Maglisod kong dagan, Irene. Di ba kayo okay ang ako tiin? Ang panigsamot na lang. Maglisod. Ano ka nagalisod sa kong dagan, Tribe? Ay, sige na. Ano ba yung arte ha? Kuyog na ng mga tao. Hindi naman makontak si Irene. Na-worry na ko, inida. Uy, kalma lang. Luwas ra lagi to sila kay nakatawag pagod siya nimo kaganina. Digi ko mahimutang. Saan man niya? Kalma lang lagi. Okay ra lagi to sila. Si Irene ray akong kakabalak-an, oy. Bahala na tong duha. Dito ta. Ang banan ni Irene, oh. Si Rona lagi na yung garsa. Hain ka si Irene. Ato na to. Ibutan na taga ha? Sakit na kong bukton. Okay, pero ayaw ko biya iya. O pabaya mo, wag tanga kong kahadlo. Oo. Di na lagi tigabihan. Saan naman to sa Irene? Nawari ka niya? Huh? Sagdi to siya, uy. Ang ako ba? Sagdi lagi to siya. Mas may mga gani unta ko na apel to siya sa kasunog. May makadungog ganin mo? Ryan! Angel? Hain sa Irene. Ako ba itong gipangita? Niyo naman to siya o gawas na mo. Nidagan man siya. Nabiyaan ka ni niya kay maglisod man kong dagan. O pabaya ko maayo. O pamaayo ni akong tiil. Pamayo imong tiil. Nag-jogging malagay gaganihan sa iyong buntag. Maubitaw nga, nalisag balik kay iyang giahat og jogging ganina. Oo, mauna. Nalisang pagbalik ang akong tiil. Maong gialsa na lang ko ni Ryan para makagawas mi. Ingon ka, nangita ka sa mong asawa. Nagpuyo ra lagi ka. Mangita na ko, attorney. Ako rin yung gipahilo na si Rona din eh. Mangita na ko, ha? Siguraduha lang yun nga okay ra si Irene, Ryan. Kay kung dili gani, aslon tagid mong duha ining babayana. Mangita ko. Pangita ko na ko sa Irene. Balik tayo, Ryan, ha! Ayaw pagdugay! Aray! Ang akong braso, uy! Ano, wag ko ba ni maayo?
pag-ampo lang nga okay ra si Irene. Kay tinudon yun ako nga aslon ta mong duha si Ryan. Pero sa dili pa, paliun ko ni tiwa sa imong braso. Pero ang pangutana, nawaton ba sab ka sa Ginoo ang imong pag-ampo, ha? Dari, agay! Ha? Buhi ka na akong bukton ba? Ah! Aray! Ang akong bukton! Iyang... Napiang ni siya daan niya natiwasan karon. Nasyamda na tungod sa dagandagan. Kano, siya. Lagi looy kay kayo. Noy tabang! Hoy, ay napangangin og bang tao oy kay apektado sa nasa sunog. Buhian ti ka kung mag-behave ka. Kay kung dili, balion ko gid ni imong pukton og lahos. Okay, sige. Buhian na ti ka. Ginoo ko, salamat. Salamat ka na kaginawa na ko. Salamat. Sila ka, si Ryan ug si Rona. Na-okay na ka to sila. Honey! Han? Salamat kinakitaan kita. Nabalak ka na kay kunin mo. Salamat na okay na ka. Han, salamat. Dami na kuha na kay Pakina ko. May mo bagod na. Asawa ko di ka. Maubitawang gipasiguro ti kang pakuyog sa mga tao ganina. Kay aron sigurado maluwas ka. Di masagod na ko pwedeng biyaan si Rona kay enjoy pa man siya. Ay, ako na lang rabay pamilya ng igagawa. Oo niya. Naman si Rona ron. Okay na siya? Okay na. Tuwa man sa sila si Angel o katong attorney, Koyugi. Naa sila si Angel o attorney. Dali. Gunit ako kay alsahon ti kapaingon nila. Ayaw na. Makalakaw ra ko. Mugunit lang ko ni mo. Sige, gunit ako. Gunitan sa tika. Inay lang. Masay na kanindot yung mabayhana. Dali, era kayo mo uto-uto. Save na gwadong demonyang Angel. Anong pa man mabalik si Ryan? Saan naman to siya, uy? Siyempre, nangita siyang asawa. Yagot tong asawa. Ha? Nisulti na gina sa attorney, ha? Nagpasabot na. Nga nairita na sana siya sige paminaw ni mo. Kanay mong mga lihok, no? Di mo lagi yung gipaklaro. Nagdili gin mo tinuod nga nag-agaw. Nakanasad ana, ha? Kung sukay ka mamasangil, kung sukay ka magtumutumog istorya, kung sukay ka magbuhat-buhat og istorya. Ikaw, dili. Nana sila. Okay ra ka na sa Irene? Okay raman tingali kay naglakaw raman sad siya nga gialalayan ni Ryan. Awagan niyo? Ganong kikare man nagpaayo ni Ryan si Irene. Pero na, ano ka diha? Pura magkagkakit-kit tunog tao. Nakakagid ka, uy. Ay, salamat. Nakitaan na gid ako. Nakaari gid ay mo. Siyempre. Pag ingon nimo nga nasunog ang inyong bahay, nilupad din ming attorney. Wa kay injury? Wa raman. Ganina lang, medyo lisod ginhawa tungod sa aso. Pareho bitaw ta ganina, han? Pero salamat nga okay na ta karon. Murag luya man ka? Oo. Maubitaw nga ako rin gid siyang gikuptan pag-ayaw kay Luya man. Yan. Sakit na sa nga kunti yan. Lingkod lang ko na sa simento. Di na ako pwedeng buhian si Irene kay Luya siya. Luyar bitaw si Irene, no? Ato lang siya dadon sa ospital. Ayaw lang. O sa inyo? Han, dili ko eh. Dadon yung gas ospital. Sige. Dado na to siya sa ospital. Tuwa para ba sa unahan ng ako sa kanan? Kay dili ba kasudin, eh? Ako lang siyang alsahon paingon dito, attorney. Mas labing maayo. Unya ako. Bilin ka. Unsa? There will never be again time when
gala at tangi ang laing sumpay ning atong sugilanon. Made of Fortune. Writer, Baby Omega Flores. Director, Ricky Bangis Garing. Soundman, Jomel Arizo. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Spinner, Aminidel Yara Nacorda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Mga kalisanas, mga kapalowers, at tangi ang laing sumpay ni Misugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Made of Fortune. Kapalawag ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.